Nasaan naman? Sana? Buang ng tawaan na eh. Dako, isa pangayo. Pero may katarungan sa kimurag mangwartag dito ano. Kung sa lagi ang kondisyon, una siya mo surrender. Waman yang kanding sa kabuhan, ang gamahan ng kanding. Mo ni bugti sa pagsurrender na ninyo. Sa? Waman lagi, may puhong niya. Ang kanding ay kontado yung hulman. Mo no. Una buloy. Kambisyoso sabday ning tawhan na. May katarungan masa goodbye kay musurrender gud siya. Samong ko. Dito masugutan na bunoy. Biyasa na yung amigo kadako sa na yung pangayo Ti mo na hulman niya kanding. Tagay niya pagkalamugon niya sa kapuan. Ya pakalibangon og kwarta di. Milyonaryo. Sumptong. Sugutan na bunoy. Oh, gyud. Dili mon ani man siya. Pananglitan na mong kwartahan na siya. Milyonaryo. Isurrender na ninyo naagya po ninyo sila. Asiya na sa inyo ha. Dito na maghasol kaon sa baos mo. Pare ay. Nilamihan na bako kang oy. Siya Luha na na. agawon na sad. Sumptong. Oo ano. Saan mo din eh? Likod man. Kung ko ang istorya gila na. Dili diara ka. Kung kilabot ako gitawag. Hindi ta musugutan na yung tanyag. Condition siyang kauban ba? Ang atong buhaton, buhatag ng tagkwarta. Pilam sa toy hatag sad. Basta kwarta lang ito ihatag. Yan, kinahanglan din nato na siya pagkiton. Pagkalibangan ng kanding. Okay ka? Murag main lang na kasi katong pahol mo na to sa kanding ba. Maroon tawhan na to. Mas maayo na lang na. Kaysa ipahuam na to ang kanding. Sa kaldero. Pwede mauslan. Bihag utok persan. Basta maulan to ito lang sulti. Blat! Di mo musugot na Blat. Kay grabe pahulman na tong kanding mo na nagkaldero noon. Bisod. Anin lang. Tagan ako siya kwarta. Kami mo hatag do, tagan na mo. Ano lang, kasahulman ng kanding, suda na Tilam sa yatag nyo. Mga 100,000. Sugot na siya 100,000. Ay, gamay kay na oy. Gamay ra kay na oy. Pila man di No na ako 100,000 gamay ra kay na oy. So mo taon. Di sakto ra ng 100,000 Sus. Gamay ra kay tinuod na part. Pila man di mo itanyag niya Ay mo pagtinihi ko eh. Una na ha, ang kwarta gikuha nyo, gikar na tinais kanding. Stoy. Dahil ka ng tingog ni mo. Ang kanding gamay na tinai. Yun na, ragod. Asa mo ka mulaban niya, lamo! Mayawaan ka do. Sige, laban. Laban dito sa mukapan. Laban to. Laban siya, giniw! Laban. Ikaw ganahan ka malaban na kay armas, yabag ka. Ari ko Asa mo ka laban? Dire. Lagi. Araw mo sugot eh. Hmm. Tunga sa milyon ang amoy hatag niya. Ha. No, naagod gamay ra ka ng 500,000. Mas okay pag ka ng mga 10 million. Okay ka na. 10 million. Saman. Kini, bayre ng 10 million, no? Asa man ka laban? Niya o na mo? Ha? Kaya ako na po yung mga tana. Yung mulabang ko ninyo. Pili ako. Mau na dia. Mon, murag tuan ni siya ng laban spikas. Ikaw nila, bahala niya muna. Bahala na lang mo eh. Kapuya eh. Ay? Ay? Kaya mo eh? Away hatagay! Di ba to hatagan mong kauban? Kanya kami, bahala ato! Para lugitan to na mo sa mata! Mauna. Nga ikaw! Asam ko. Oh. Way kaon! Wala sabot ato. Steady ng kaon. Ang paginana. Musukol! Sukol! Birahe! Patay! Ah. Naman! Ay, isa. Balikon ako dito. Istoryahan. Ay, istorya kayo dito! Ina, ay pasurundira! Hindi pa surindiron. Oh! Balikon. Oh, balik ka! Ito, pagdali! Ano man? Ano to ka, uy? Ano man? Inayo pa sa lindira.
Ay, kahit magkako. Eh, pasagtahin lang. Ayun, lagi. Basta tuga. Bagukang! Hoy! Balik dire! Huy, alay ba? Pabalikon ka? Ha? Di pabalikon ka? Di man ka ito pasurinderon. Di pabalikon lagi ka? Balikon. Tara. Dali. Pagdali. Ako pa gigoyo to. Ikaw ba? Hmm. Wa manggod ka kasabot na mo. Unsa Englishon pa na mo aron makasabot ka? So, mura mo kag speaking dollar, oy. Sabdang unod sa istorya good. Ano mong gudi ay good? Amo kang gisugo dito sa imong kauban. Pagkumbinser nga mo surrender siya. Hmm. Unya, matod pa nimo nga mahimo nimo. Mauna! Sabot at mo ha. Ah, Giingnan ta na mo, agay kinako tawana. sa ato pa day, di ka kahimo. Makahimo ko do, makahimo ko kaya kay nako na. Unya, unsaon man day namo na di ay? Tangtangi ko esposa so. Di ba igos ang paro so, katulo lagi na mo tuyo lagi. Mara, Karon, kay ginapasabton. Pwede magkakatamparos kung naay pusa sigod. ipakaana duha. Duha! Kaysa usa. Lahi biya, puwersa ang usa kaysa duha. Kung katulo tuyok sa kausa, kung kaduo ni mo unom. Mas hunat mag-usagol, mas hunat. So, mo. Tanawag do. Oh, lain kayo. Kita bon, may pagtangan na tong sa pusas bon, kay maglisod man gyud siya sagpa jud. Trusab kang may buot. Imong kuan sa pusas aron makadagan. Magkuyog na silang duha. Guwag kita. Ay. Gamita imong utok, imong utok. Ay. Ay. Sakto day. Pagbuntingali ka. Sakto day. Umawa, tail mo day mong gamiton para dagan. Kamati, bakukang. Ganina ra bito kong namati. Mati good. Balik ka dito ha. Ingna siya. Wato niya, ang barangay tanod may makadakop niya. O ari siya na mo. May iyang pagkabutang. Oh, Pakanon, hatagang insurance, tanan-tanan ihatag na mo. Plus ka ng tunga sa milyon ba yun? Balik ka ha. Oo, nako. Dili lang mo. dili na may. Ano ko? Ay palihog ko kingon nga mo surrender siya, tagaan ako siya gyupab lechon. Kaya mo daan. Nana, palit na daan. Andam na! Andam na. Relax. Relax. Pagdali. Pagwag. Dagan. Lord! Lord! Nay! Saman! O pagin muli si Andoy? Mo pa, Nay. Kahiag yung uning bataa, oy! Ano magyumudukot man niya siya dito ilabone? Di naman lang yung takasuguan ni Tawhana. Si nanay, uy. Tuwa lagi sila dito, gabantay sa tulisan. Silang duha ni Noy Dimit. Maong di pa sila kabiya dito. Unya! Ato na lang siya dito pirme! Kita di rin nagkapuliki! Kapay yun yung bataon, saon naman ang ganyan siya, oy! Paabuto na lang nato, nay. Kasi pabuton! Pabuton pa ng hapit na musapang adlaw, tuwa na siya sige galublog dito! Ako apaso, nay, ha? May pa, apasa dito, paulian dayon! Uy, Flor! Ano niya makaagi diri? Adto ko ilang buni. Diri ko niagi kay aron di ko nila makitaan. Pinarbe mga tulisan. Ha? Tulisan? Nasili nadakpan nga tulisan len niya ilang gipriso ilang buni. Na silang buni? Yang ano mo ito mga silang buni? Sugo lagi kong nanay papaulion sa Andoy. Ato sa disandoy dito? Oo, kay gipatabang nilang bunig si Mon. Na in town. Uy, nga nung, nga na naman apil-apilos andoy nga. Kahiner baglihok ana. Naman guys, Noy Dimit dito. Na di mayong mo ato ka ikaw rang usa kuyog na tana. Hoy, hangol! Daong dako! Pakita! Huwag utang buot! Gawasay! Daong dako! Imong gipasakitan ang ilong ko kasing kasay! Huwag buot! Gawas! Dugi-dugay ni nakakad! Gawasay! Hoy, ugok!
Nangyari ko kapaabot mo eh. Imong ko padalion. Ben, ang lugal ka kasanan. Ikaw may dugay, ganyan na ako ni kayaw-yaw. Right? Bukas na ka na yun. Dugay ni mo. Na. Diyan man, sugod na sila. Sa imong kondisyon, Oh. kaliso na naman siya. Di lang masugot oy. Wala na ako no. Taman. Kabuan, di lang masugot lagi. Di lang masugot mo kun. Limang kawaman pan mo kanding. Kaama obya nimo. Nuna ako no. Oh, hindi sila masugot. Di ko surrender eh. Hala sila dia. Pero matag sila kwarta nimo pa. Ya. Ila. 50 mil. Ya, daggan na kayo na. 50 mil gamay na. Ay, pagod. Dako na sa 50 mil. Lagi gamay ra kay 100,000. Guys, gamay na. Sumangkoy. Burong kag dato. Di lagi ko dato mao kita mangayo ko. Bati na na. Kwarta na na. Oy, ina sila 2 million. 2 million sad. Di lagi sila mosugot ana. Pila ra man ilang yatag jud. 100,000 lagi. Di ko masugot eh. Gamay na 100,000. Stop. Guwa gid mo. Amuno. Mga bagay imong naong ay. Una-una mayo og ako lang part. Dawatong ko na na oy. Di lagi ko mudawat ana. Dali ka na mahurot. Aba day kilos-kilos ako. Galisom nga kag 50 pesos sa imong bulsa. Mao galing mga ayutak para natin kwarta. Ay na sila dito papunaan lang na. Ilang pay papunon mo? Bisag 200,000. Lisod na. Di ginam sugot. Ikaw ba? Isa na may nuoy magbuo tinuon. Di nang sugot eh. Dako na kay nang 200. Abi nagkuhan lang 150. Ingna dito. Ikaw, ambot ni mo eh. Musupak mo. Ay lang palugit-lugit lagi. Ay lang pakapin-pakapin. Duwa ta. Kapoy lagi sig balik-balik. Pila man husto. 110. Pero dawata lang ng 100. Kay kanan 10 ako asa na. Kay komisyon. Ay, mura man ka nga hinte eh. Mission mga ayo pa day ka. Ang dawata lang ng tibok. Kay kakapoy ra negosyate ni dia. Gawa gini mo eh. Sige. Ingna sila dito. Kinanglam sudlot yun ng 100,000 ha. Ako ang lugar ha. Nya. Kuyog ta. Ang kuyog mo. Basta. Bugo gin ignorante di kay kandak ko eh. Inigatag sa kwarta. Dakpan naman ka. Musurinder rin lagi mo. Musurinder rin ko. Ang do karon manihatag ang kwarta. Una ako nagmayo. O sige, hanay na lang. Ako'y muli. O sige, muli ko. Dadaan ako kwarta, dadaan ako Simon. Yan nigatag ni Simon sa kwarta, pusasan, lain ka. Hanay na lang. Okay ka na? Saan ka maglakaw? Mao man to siya. Ano na tagari? Tiin na to siya gikan eh. Kinsa man dito siya nga? Wala man to gipusasan. Ang tulisan. Mao tinadakpan nila ni Bunyong Simon. Ang usawa pa madakpi. At atong sundan na. Tanaw na to kasi siya paingon. Sige, ato to paingon ilang bunit. Ang pagkakita.